Attorney Rufil Fernandez Banyok. Sa itong katulungan ang straight to the point. Sa kani kasama ang Attorney Rufil Fernandez Banyok, ako may gala sa kasamang Arnold Bustamante. Straight to the point. Ang temporaryong muhalili karong gabuntaga mga kasama. Samtang si kasamang Binji Tanghian, ang padong pa may gala diri sa ato sa studio. Onya 23 kaadlaw na lang Pasko na. Adlaw karon may gala nga Martes pizza 2 sa buwan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Naguna sa mga balita may galang atong hatagan ng pagtagad sa atong pagpanaguban sa atong tulmanon ang straight to the point. Straight to the point. Low pressure area nga na may gala sa gawas sa Philippine Area of Responsibility kon na PAR. Dunay medium chance nga mahimong usa ka tropical depression kung makasulod kini may gala sa Philippine Area of Responsibility. Tawgon kinig si Wilma. Andam-andam ta mga higala nining mao nga bagyo. Maton hinon sa pag-asa nga posibleng dunay gamay nga tsansa nga mahimo kining tropical depression mga kaigsunan. Straight to the point. Pero sa gihapon, mura ta nga malubat-lubatan basta makadungog ta may galang nga dunay bagyo nga magdanga musod sa Philippine Area of Responsibility. Labi na po padong may gala sa Central Visayas, Simbaculang. Straight to the point. Kay nakasinati na ta may galang grabing kadaot atol sa pag-igo ni bagyong Atino o si bagyong Berbina. Straight to the point. Sa pikas bahin, Gobernador Pamela Baricuatro, wa mabanaka may gala sa laing kaso nga ipasaka kaniya ong ninghigayon na bahina sa mga pahayag sa Kapitolyo may kalabutan sa pagpalit og si ambulance alang sa probinsya. Straight to the point. Samtang sa kagamahanan sa Dakbay Sugbo, mo pamino sa budget alang sa Sinulog Festival. Sa sunod buwan aron ang madaginot matabang kini o makatabang kini alang sa mga biktima ni Bagyong Tino. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, ang Sinulog Foundation Incorporated nakarehistro og 37 ka mga contingents nga mosalmot sa 2026 Sinulog Grand Parade. Apil na nini ang 13 ka mga out-of-town contingents o gaduha ka mga guest performers. Sa man kasamangken, gamay ra ni i-compare sa nanglabay nga mga sinulog nato dinhi sa sudad sa Sugbo. Diin musa moabot to 40 ka mga contingents sa una mga higala. Mga 41, 45. Straight to the point. Paninungdan nga moabot na lang og tag alas 9 sa gabi mahuman ang or alas 10 na lang gani may gala sa gabi mahuman ang kining sinayaway diha may gala sa Cebu City Sports Center. O gani maabot pag alas 12 may gala ang paggawas sa mga resulta mga higala sa Sinulog Grand Parade. Pero karon murag maka ginhawa ta gamay. Mga alas 8 murag mahuman at may gala sa atong Sinulog Festival mga kasama. Straight to the Kaya point. niabot naman may galang 37 ang naparehistro may galang mga contingents karong tuig sa 2026 Sinulog Grand Parade mga kahigalaan. Samtang sa pikas bahin, mga magradwar sa senior high school o kolehiyo sa Dakbayan sa Mandaue, i-require na unya sa pagpananom una sila pananom og kahoy. Una sila makapaso sa graduation kung maaprobahan na unya ang usa ka ordinansahon sa syudad alang niini mga kasama. Nindot ni siya mga galang ordinansa diha may gala sa syudad sa Mandaue. Straight to the Kaya point. nakita nato may gala nga atong kabukiran, nakita na atong palibot, wa na kahoy. Di na ta kitang kahoy may gala nga gipangtanom diha sa atong palibot. Bisan kani sa atong mga kabukiran, sa atong diri sa syudad sa Sugbo mga gala makita nato diha. Gasus gihimo naman ning gipang bulldoze na mga higala nga atong bukid. Wa natin makita nga tanom, wa natin makita may galang nga mga kahoy nga sarang unta nga makapugong kuno galing mukusog ang uwan. Butdiritso may galang tubig gikan sa bukid paingon nga nispatag ang resulta baha nga di masagat. Straight to the point. Wa gabae. Mo na mga higala resulta na no kay atong mabantayan hinon nga ang kining uwan dili na susama sa nanglabay nga mga katuigan nga dili kayo daghan ang tubig ba nga ibundak ikan sa kapunaw-punawan kay gani mga higala ato makita diha sa kining karkar sa Barili kung muuwan mga higala moabot ang bagyo dili man kay susama sa nahitabo nato nakalabay nga simana nga grabe lunop ang atong nasinati dito sa Barili grabe ang pagbaha dito sa karkar grabe ang pagbaha
Unya katong nga bagyong Tino mga higala, daghan ang kinabuhi ang nakalas gikan sa kusog nga uwan, unya nga may resulta ngadto sa kusog nga pagbaha kining flash flood dito mga higala sa Liloan ug sa kasikbit nga mga lungsod. Straight to the Kabay point. mananom ta mga higala kahoy diha sa bukid. Mananom ta kahoy mga higala diha sa atong palibot aron nga makasagang mga higala sa kusog nga uwan. Straight to the point. Samtang sa bigas bahin patayang lawas daog katatol sa clean operation sa may Villar Lara dito sa Hubay Liloan tulo ka semana human sa dakong baha sa lungsod sa tungod kini sa bagyong Tino. Straight to the point. Murag ang kining tawhana may gala na ilhan naman Murag usa ni ka PWD patod pa may gala sa LGU dito sa lungsod sa Liloan. Straight to the point. Duha na angol sa pag-ulbo sa usa ka bodega sa LPG ug butane canister sa Mulabi sa Barangay Lagtang sa siyudad sa Talisay. Gituan ni may galang nga nanigarilyo ang caretaker hinundan sa pag-ulbo mga igala sa mga dapit. So dako ang damage ni tawhana. Straight to the point. Sa iyang pagpanigarilyo may galang ni buto ang mga LPG dito sa usa sa mga tindahan sa Barangay Lagtang sa siyudad sa Talisay. Naminaw ta sa report ni kasamang Pulauro kagahapon adlaw. Murag gira dito sa Iraq. Straight to the point. Grabing buto-buto mga higalaon niya na damis good ang mga kasikbit nga establishmento. Kay pagbuto mga higala kato nga mga bungbong bildo nangagupok Straight to the point. Samtang sa bigas bahin sa kauluhan Cavite Congressman una ilhan usab nga Congressman Miao Miao nga si Kiko Barsaga gisuspenso sa Obus by Baloranan ug sa 60 ka adlaw tungod sa gingong nga disorderly behavior. Straight to the point. Daghan may galaan nakakomento nga nganong siya may gisuspenso. Straight to the point. Nganong ang uban nga mga kawatan diha sa Kongreso wa man mga higala pasakay kaso. Straight to the point. Kini mga higala pag bulgar lang mga higala naning mga kawatan diha sa Kongreso, siya na hinuon may higala ang gisuspenso. Straight to the point. Pero ni Baos mga higala si Barsaga yun siya nga kinaghan kay mga kuan diri mga congressman nga nasakpan gud na mga kabit wa gyud maitik. Straight to the point. Ay bandari nga mga kongresista nga nasakpan gyud nga dagdaog mga babae nga dili nila mga asawa. Gikatawan ra. Straight to the point. Nasa punto may gala si Barsaga ni mga higala. Bisan pag musinggit kadihag kinsa din nga mga kabatan diha sa Kongreso. Straight to the point. Di ka paminawon mga higala. Pero kung mo yaga ka o imong batikoson ang Kongreso labot na sa pagpangawkaw sa kwartas gobyerno, suspenso kag 60 days. Straight to the point. Ay nako gobyerno ha. Samtang sa bigas bahin kang kongresista sa Liko, gituan may ganang anak ni sa nasod sa Portugal tungod sa pagbato ni Portuguese sa Golden Visa. Ay, ang atong gobyerno mga igala nagkaroon nagkarakarana. Straight to the point. Unsaon may igala pagpugong sa pagyaw-yaw ni Zaldico. Labot na sa kinawatay may igala sa flood control project. Straight to the point. Saon na nga naghilom-hilom may igala si Zaldico. Wa gyud mga higala imik ang gobyerno. Kaya nagtuo man sila may igala nga magpakahilom ra ni Zaldico di ni mubulgar sa iyang nahimawan sa pagkinawatay sa gobyerno. Straight to the point. Pero karon may gala nga ni singal na may gala si Zaldico. Wa na. Nagkarakara na sila magigala pangita. Ikaw na may gala, asa na ning tunto. Straight to the point. Ay, naong may gala ni John Vic Rimulya, makaingon nga magkatawa ka. Mura bag natarantar kayo na apil man. Apil man nila. John Vic, kaya sila. Paminaw ay may gala si Leandro Laviste, kanang iyang expose ka sa mangkan. Daghan sa mga sekretary sa gobyerno sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga nag-insert sa DI sa budget sa Kongreso. Sa atong budget ba? Sa atong GAA, sa atong NEP, gipang-insert may galang binilyon ka pesos bisag nga mga sekretary diha sa kabinete ni Presidente BBM. Straight to the point. Ang wara ko mo insert mga gala
si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Tama na, ha? Ang atong kwarta sa gobyerno mga igala, gipangkawat aning mga tawhan. Straight to the point. Samtang sa bigas bahin, presyo sa gasolina mosaka karon og 20 centavos, ang matag litro apan ang diesel mos-os kini nga 2.9 matag litro mga kasama. Straight to the Kini point. man pa sa mga hiskutanan sa atong katulmanon ang straight to the point. Naunang radyo na minoon.